Minasan, mo ni diferensya sa basa nga snow ug uga. Kani siya minasan, basa ni siya. Narawak ni kapon ha. Oh, basa. Oh, basa na siya, oh basa. Oh, oh, basa. Oh, ako manawon ha. Oh, basa na siya, basa. Basa, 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 basa. Basa. Sakit na siya sa kamot, naro. Sakit sa kamot, basa man. Oh, basa, nagbasa akong kamot. So muadto ta sa dili basa ha. O napay mga basa oh. Kani o basa, sakit na ni siya sa kamot, sakit. Sakit sa kamot, sakit o na o nag-ice na siya oh. Oh, ice. Sakit sa kamot. Kani siya minasan uga. Oh. Wala guys yang ilalom oh. Oh. Tanaw nimo oh. Oh, uga siya uga. Ang kamot uga dili basa. So ako ning buhaton glingin nga dako minsan himuon kog bula. Mukha po sunahan. Dito kuning karaon tanan. Nara. Kaya mo tapukon. Ang mga hapon minasan dili ganhag snow. Di ganhag snow kay sa muka na ba. Ang kita minasan nga walay snow sa tuwa, malingaw gitag snow. Oh, ang damay. Kani pa ni kadako minasan. So nara minasan oh, ato ni balibol. Balibol minasan ha. Kani. Sakita sa akong kamot. Salamat kay minasan ha. Nalingaw ko sa akong kuan. Rest day ba? Kaya na snow. Wala may musunog balay.